Maayong adlaw kaninyo. Karon gusto nako ipaambit kaninyo ang usa ka butang nga duol sa akong kasing-kasing. Ang pagampo, pagsimba, ug panaguban, dili kini mga obligasyon. Kini mao ang kinabuhi diha kang Kristo. Atong sugdan. Pagampo, dili lang kini usa ka katungdanan o butang nga i-check lang sa listahan sa mga buhatonon. Kini usa ka padayon nga pagpakigsulti sa atong langitnong Amahan. Atong dadon ang atong mga kabalaka, kalipay, ug pasalamat ngadto kaniya. Ang Filipos 4:6-7 nag-ingon niining tanan, kini mahitungod sa pagkasinati sa iyang kalinaw, dili lang sa pagsunod sa usa ka lagda. Sunod, pagsimba. Kini ang atong natural nga tubag sa gugma ug grasya sa Dios. Kini mahitungod sa pagpadayag sa atong pasalamat ug pagtahod kaniya. Ang pagsimba mahimong adunay daghang porma, pagkanta, musika, mga buhat sa pagserbisyo, ug gugma ngadto sa uban. Ang Colosas 3:6-15 nagpahinumdom kanato niana. Ug dayon, panag-uban, pagpundok uban sa laing mga magtutuo, kini mahitungod sa pagdasig ug pagsuporta sa usag-usa sa atong pagtuo. Pagpalig-on sa mga relasyon nga nagpakita sa gugma ug panaghiusa ni Kristo. Ang Hebreo 10:24-25 naghatag og gibug aton niini. Hinumdomi ang atong relasyon sa Dios sigurado ug dili mausab tungod sa buhat ni Kristo. Kanunay kita anaa sa iyang presensya. Ang Roma 8:38-39 nagpasalig kanato niana. Walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Busa ang pakigbahin sa pagampo, pagsimba ug panaguban. Kini mahitungod sa pagkalipay ug pagpadayag sa kinabuhi nga anaa kanato diha kang Kristo. Dili kini mahitungod sa pagtuman lang sa mga relihiyosong katungdanan. Salamat sa pagtan-aw. Atong puyan ang atong kinabuhi nga madagayawon diha kang Kristo, uban ang kalipay ug kawasan. Panalanginan mo sa Dios.